atong episode karon sa Weekend Review. Ang Municipal Agriculture Office ubos sa supervisyon ni Mayor Joseph Achacoso Ranyola. Sa niaging simana, sila nagpahigayon og dog vaccination ngadto sa mga barangay sugod niadtong Hunyo 2, 2024. Didto sa Barangay Laka, diin adunay 21 ka mga kliyente nga ilang naserbisyuhan ug 37 ka mga iro nga nabakunahan. Didto usab sa Barangay Cambugason, 57 ka mga kliyente ang naserbisyuhan ug 94 ka mga iro ang nabakunahan. Sa Barangay Tejero usab, adunay 68 ka mga kliyente nga naserbisyuhan ug 123 ka mga iro ang nabakunahan. Sa niaging semana usab, ilang gipahigayon ang pagpanghatag og binhi sa humay. Kini ilang gihatod didto sa Riverside, Daguocan, Barangay Lunoy nga adunay 57 ka mga farmers ang natagaan sa maong binhi sa humay. Ug didto sa Barangay Balili nga adunay 59 ka mga rice farmers ang nakadawat sa libreng binhi sa humay. Ang maong kalihukan usa sa mga nagtimaan nga ang Administrasyong Ranyola wala mohunong sa paghatag sa libreng serbisyo para sa mga hagnaanon. Sa laing bahin usab, mingpahigayon og ocular inspection si Mayor Joseph Ranyola sa lugar nga pagatukuran unya sa bag-ong Hagna Gymnasium nga ibutang didto sa Barangay Luok, Hagna, Bohol. Ang maong pagatukuron nga bag-ong Hagna Gymnasium napunduhan sa national government nga mokabat sa 30 milyones pesos. Kini pinaagi sa pagpaningkamot ni Mayor Joseph Ranyola uban sa tabang ni Senator Alan Peter Cayetano. Ang umaabot nga bag-ong Hagna Gymnasium usa ka air-condition nga pasilidad nga magamit unya sa mga indoor sports nga para sa mga hagnaanon. Dako nga gikalipay sa mga cool nga mga lookanon pinanguluhan ni Kapitan Ronson Tamaliwan ang maong development kaysa dugay na nga panahon sila nangandoy nga makabaton ug pasilidad nga susama niini. Ang maong pag-inspeksyon gilangkuban nila ni Architect Nino Gidaben, Special Project Monitoring Officer Engineer Peter Hamero, Municipal Assessor Camilo Rizano ug mga kaubanan. Lakip na ang mga opisyales sa Barangay Luok. Sa laing bahin usab, hapit na gyud mahuman ang kinadak-an nga outdoor stage sa tibuok probinsya sa Bohol nga naa sa lungsod sa Hagna. Adlawng Lunes, Hulyo 1, 2024, mingpahigayon og project inspection si Mayor Joseph Ranyola sa usa ka proyekto nga gipunduhan sa national government gumikan sa ihang pagpaningkamot og sa tabang ni Senator Alan Peter Cayetano, ang Hagna Stage nga naa nahimutang sa Plaza di Hagna. Ang maong proyekto mokabat sa 15 million pesos. Mao kini ang kasamtangan nga kinadak ang outdoor stage sa tibuok probinsya sa Bohol. Gilauman nga karong buwana mahuman ang maong stage ug magamit na kini sa mga pasundayag gamit ang dakong entablado. Og karong tuiga usab, laing pundo gikan sa nasyonal nga gigahin na usab aron sa pagdevelop ug pagpanindot sa Hagna Plaza diin sa Picas side nga duol sa hospital ug likurang bahin sa stage ang pagapaninduton. Ang maong pundo mokabat sa 10 million pesos. Ang maong stage gidisenyo ni Architect Nino Gidaben usa ka hagnaanon nga inila sa iyahang pagkamaayong arkitekto. Sa laing bahin, ang lungsod sa Hagna mo'y gihimong venue sa Miss Bohol Iconic Costume Competition. Libuhan ka mga bulanon ang mingtambong ug mingtan-aw sa maong kompetisyon. Lakip na ang mga nagalinlaing lideres sa 47 ka lungsod sa Bohol, lakip na ang usa ka syudad. Ang maong Miss Bohol Iconic Costume Competition gipahigayon didto sa Air Condition Hagna Cultural Center. Mainitong giabi-abi ni Mayor Ranyola ang mga bisita ug dakong garbo sa lungsod nga dinhi kini gipahigayon sa unang higayon. Ladies and gentlemen, the second runner-up goes to the municipality of Hagna. Nakuha sa lungsod sa Hagna ang ikaduhang dapit sa Boholana Costume Category ang gidisenyo ni Rayking Cubelo Fuego ug gisuot ni Ella Merari Lagrido, ang Miss Hagna 2023 and contestant usab sa lungsod sa Hagna para sa Miss Bohol 2024.
Ang hinimo nga costume nga inspired sa original nga kalamay sa hagna. Maoy usa ka selebrasyon sa dato nga kultura nga culinary heritage sa lungsod ug usa ka testamento sa pagka mamugnaon og arte sa katawhan niini. Nagsilbi kini nga simbolo sa garbo sa usa ka pahinumdom sa kaminungdanon sa pagpreserbar sa lokal nga tradisyon. Pinaagi niini nga costume ang mga tawo sa hagna nakapaambit sa ilahang gugma alang sa ilang lungsod ug sa iyang culinary delight sa kalibutan nga nagmugna og usa ka malungtarong kabahin aron matagamtaman sa umaabot nga mga henerasyon. Congratulations sa tanang mananaog ug sa tanang mga nisalmon. Sa katapusan, nagpahigayon og usa ka panagtigom si Mayor Joseph Ranyola tali sa mga department heads sa LGU Hagna. Na tradisyon na sa LGU Hagna nga sa matag travel sa usa ka empleyado mupahigayon kini og riiko ngadto sa mga department head mahitungod sa iyang opisyal nga lakaw. Si Engineer Peter Hamero ang kasamtangan nga gi-assign isip Special Project Coordinator and Monitoring Officer ming riiko atubangan sa mga department head sa LGU Hagna aron sa pagpahibalo niini kabahin sa iyang lakaw sa kauluhan kauban si Mayor Joseph Ranyola. Sa laing bahin ming tambong usab sa panagtigom si Sister Dali, usa ka Agustinian sister nga kaniya ay nadestino sa Hagna isip bisita ni Mayor Ranyola. Diin siya mipaambit usab og mga bulawanong pulong sa pagpamalandong. Ming padayag usab og mga makadasig nga mga mensahe si Mayor Ranyola ngadto sa mga department heads nga mingtambong sa maong panagtigom. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagtanaw.